Padayong naghulga sa extreme northern Luzon ug sa uban pang bahin sa northern ug central Luzon ang Super Typhoon Nando. Giisa karon ang signal number 5 sa Babuyan Islands. Signal number 4 usab sa southern portion sa Batanes, northern portion sa mainland Cagayan ug northern portion sa Ilocos Norte. Samtang signal number 3 sa nahabiling bahin sa Batanes, central portion sa mainland Cagayan, northern ug central portion sa Apayao. Lakip na sa nahabiling mga dapit sa Ilocos Norte. Signal number 2 usab sa nahabiling mga lugar sa mainland Cagayan, Isabela ug nahabiling bahin sa Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion sa Benguet, northeastern portion sa Nueva Vizcaya, Ilocos Sur ug northern portion sa La Union. Samtang signal number 1 usab sa Quirino, nahabiling mga dapit sa Nueva Vizcaya, nahabiling bahin sa Benguet, pipila ka mga lugar sa La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Tarlac, Pampanga, Zambales ug northern portion sa Quezon, uban ang Polillo Islands. Human kini musubay sa extreme northern Luzon, posibleng mugawas na kini sa Philippine Area of Responsibility ugma sa buntag. Padayong gibitad ug gipakusog sa super typhoon ang habagat nga mopauwan sa nakalain-laing dapit sa nasud. Subay sa rain forecast sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga masinati ang katag-katag nga pag-uwan-uwan sa Samar, Leyte, Cebu ug Bohol. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga bahin sa nasud.